O sa man, nanas sa tani ha? Kaya mo ka, balik-balik na lang yun yung issue. Kita po yun ako. Sige lang kang pangilabot sa akong mga tanan calls na ko, ang mga text, ang mga tao sa phone book na ko. Kung nga, pati employer na ko, imong dudahan. Kung saan na mag-give ka? Nya, sagitan na ko ni mo. Hinahanglan diri sagit ni mo na ako. Kaya gikapoy na ko. Na one time, nga katong nakig-meeting ko sa akong business partner, pati ka to, imo kong gisundan. Isa may di magdudaan na. Nakabayad din ako sig tawag din pero ka litubag na ako. Kay, kinsa may ganahan mo? Tubag, ang tao nga, control freak ka ayo. Naunsa mo ka eh? Ikapoy na gid ko nimo. Mag-text ng unta ka nga di ta magtuyo na adlaw, dili kay wala lang bisag usa ka text, wala. Kay bawa ka, ikapoy na gid ko nimo. Tanan na lang akong buhaton, imo gyud dudahan. Kay bawa ka no. Murag wala na gid ko kasabot gyud. Murag gikapoy na ko. Pwede tagais ako panahon. Nakahinumdum pa ako sa una, pirmi lang kang magsunod. Kanunay kang mag-text rin ako, apan sa kadugay ikaw nag-usap. Sige lang kang saputon, kung adun ako'y pangutana nimo. Simpira kaayo ang gihangyo ako nimo. Lisod pagyud sabton ang gihuna-huna nako. Pag-text lang ka kung di ka magkuyog, ina ko kulit pero anak yun. Mabawra kaayo ang kalipay sa babay sa manako. Inako, bisag i-text na lang sako. Dili ko magsaba, wala kay kabalaka. Oh, inako, bisag sakit sa dughan ko. Dili ko magsaba, ako ni bahala. Nawala na ang gugma mo. Nakahinumdum pa ba ka sa una? Ka-sweet kayo ka na ko. Saan pa ni mo di yun na magbulag? Apan sa kadugay ikaw nag-usap. May palayo na lang sako. Wa man lang ka magsulti kung ano.